You shall be my witness. Matod pa sa buhat sa mga apostoles, 1, adto sa 8, o gikutlo kini sa atong Santo Papa. Kamo, akong mga saksi. Kining pulong nga gisulti ni Jesus, human, o wala pa siya musaka sa langit, diin iyang gipakita ngadto sa tanan mga tinunan nga diha sa iyang pagsaka sa langit ug pagpadala niya sa Espiritu Santo, mission has to start. Sa ito pa, ato nga na trabaho sa mga tinunan, doon kay sikisugdan naman sa Ginoo. Apan kung makunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, matod pa sa Ginoo, makadawat kamo og gahom ug mahimo kamo nga ako mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. You will be a witness to me sa tibuok kalibutan. Kamo akong mga saksi. Importante kay kini sa simbahan, kaning atong masaksihon nga kinabuhi diha in terms atong pagtuo. Tungod kay pinaagi dinhi, mausap kini ang tema nga gigugol sa atong Santo Papa alang sa World Mission Sunday 2022. Ikaw, kamo, akong mga saksi. Ang World Mission Sunday, kanunay nga nagapainomdom kanato nga diha sa iyang kinaiya ang simbahan misyonaryo. Mao gani nga sa matag karon og unya sa ginagmay dinako nga paagi nahilambigit kita sa pagka-misyonaryo sa simbahan. Madunay tulo ka punto nga gisgutan sa atong Santo Papa. Una, mingon siya, iyang gibalik kamo akong mga saksi tungod kay alang sa atong Santo Papa ang tawag, the call of every Christian to bear witness to Christ. Usa kini katawag sa kada Kristiyanos nga musaksi sa kinabuhi sa atong Ginoo. O gani nga gigasahan kita sa Ginoo ni Santo o San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, na imong martir tungod kay misaksi man sila sa Ginoo ni Kristo even to the point of death. Pagka martir, sulundon o halangdon kay ang ilang mga buhat. Kamo akong mga saksi tungod kay tawag man kini sa Ginoo. Tungod nini ang central nga punto o sentro nga punto, the heart of Jesus teaching, ang kasing-kasing sa pagtulunan sa Ginoo ngayang gipasa ngadto sa mga tinunan is to become a witness to Jesus. Saksi sa Ginoo. Ginoo nga nagpagkatao, Ginoo nga gilansang sa krus, Ginoo nga namatay, Ginoo nga mi-undergo siyang pasyon, o Ginoo nga milabang sa kamatayon, pinagi sa pagkabanhaw, o iyang nanantinon, you are a witness. O kining inyong pagkasaksi, inyo kining dalon, isangyaw sa tibuok kalibutan, o we are, kanang gitawag dito, recipient sa atong masaksihon nga kinabuhi diya sa Ginoo. Ang simbahan, isip, komunidad sa mga disipulos has no other mission that bringing the gospel to the whole world. Mao ka ang tahas nato. Walay lain ang pagsaksi sa kinabuhi. Makita nato na sa kanang mga Pilipino bitaw, mga domestic helper kadto sa lain-laing mga lugar, sa mga sa Hong Kong, even ngadto sa mga Arab nations. Nag-atiman sila sa mga bata. They bring the good news of Jesus sa mga bata. Matingala na lang ang mga Arabo nilang mga ginikanan kay mo mga maghimaya ka Maria ang ilang anak. Manguros na ang ilang anak. Dito sa Hong Kong, manguros na ilang anak. Pero ini panguros ininsik kay ininsik man. Kay balog sa pagpanguros og ininsik. Bitaw, kabalo na manguros. Pinagi din nakita nato nga ang hulagway nga bisan asa kita tungod kay kita mga Kristiyanos, kita mga disipulo sa Ginoo, we bring the good news to the whole world. Ngano man tungod kay matod pa sa atong Santo Papa, to evangelize is the very identity of
ang misyonary nga simbahan. Ang pagsangyaw, usa ka timailhan nga ikaw usa ka Kristiyano. Pangutana, unsaon man ka nato pag-evangelize diha sa atong kinabuhi kung anaa kita sa kadagkanan. Ang usa ka Muslim, kung maabot ang yugto sa ilang pag-ampo, kung maadto ta sa airport, magbanig din na sila sa ilang malong, kung magtuwad-tuwad na sila, kay time for prayer. Kita. Usahay gani, ginagmayo na itong panguros, o di ta mailan. Takpon pa lang ko ani, ginadili na pagpanguros ng lugar. Pero sila open. Pero mingon ang atong Santo Papa, identity sa atong pagkatao is to evangelize. Usaksi sa kinabuhi sa atong Ginoo. Kay kita tinunan man sa Ginoo. Tungod din pinaagi din sa atong tagsatag sa kakinabuhi, tungod kay kita nagasaksi man sa kinabuhi sa Ginoo, kitang tanan, mga misyonaryo sa ginagmay o dinagko nga putanan. Si San Paulo 16, Paulo 6, si Saint Paul VI, nagaingon, modern man listens more willingly to witnesses. Ang moderno daw nga tao, kita apel data sa moderno nga tao. Ang moderno nga tao, maminaw nitong nagsaksi dan to teachers, dan nitong mga magtutudlo, dan nitong magwawali. Pero matod niya, kung ang usa ka magtutudlo, ang usa ka magwawali, nahimong witness to what they are preaching, they listen. Diba? Usay ato mang tanawon ang minsahero ug ang minsahe. Usay mingon mata paluma-luma naman na siya og share dia. Murag na ba na ibang kaagan? Sayon kay nato pagkisulti niya na. Atong tanawon usay ang minsahero rather than the message. Ikadua, mingon si Pope Francis, nga kitang tanan nga mahimong saksi is to become witnesses to the ends of the earth. Ngadto sa kinakatapusan sa kalibutan, mahimong ta kita nga saksi kang Kristo. Gitawag niya siya universal mission of evangelization. Tinibuok. Ngano man kay nga tong simbahan, universal man. Kung matuman sa laing mga nasod, iniktambo niyo misa, same format sa atong misa, ginahimo. Lahi lang ang pagpadayag, tuod kay lahi man ang kultura, lahi man ang lingway, for the same format. Universal nga simbahan. Same sacrament, nga atong dawaton. Kung nata sa ubang mga lugar, nga naman tuod kay nga atong simbahan, sacrament. Universal man. The spirit of being sent for mission is part and parcel of being a misyonaryo. Importante ni. Dili ko mahimong inyong kuraparuko kung wa ko gipadala sa arsobispo. Ang arsobispo, di po na mahimong itong arsobispo kung wa na gipadala sa Santo Papa. It's always a coin of mission. Mga katekista, dili mo mahimong mga katekista kung wa mo ipadala sa parokya, ang tudlo, mga lay minister, di po mo piling may mga lay minister kung wala mo gipadala, wala mo gi-install, tanan gipadala. Muna nga walay makaadto ug laing mga lugar, magdala sa iyang kaugalingon nga mensahe. It's always a message gikan sa simbahan ngadto sa atong Ginoo. We are sent for mission. Gitawag kini og adjentes, mission to other nations. Gitawag kita diha sa pagsangyaw sa atong mga balita, we go beyond horizon sa atong mga pamilya, to go beyond to
to other families. Kitawag kita niya na sa atong gagmayng simbahanong katilingban, diya sa atong pamilya, mugawasta, o makigtagpo sa ubang pamilya. That is missionary work. Ad gentes, napoy ad entra. Panalitan kagahapon sa dunay kadto nakatambo nga niya dire. Makatandog kay mura kitong baptism of fire sa atong pagkasimbahan. Ang diniri sa ni San Lucas gikan sa Jimenez, Sinakaban, Tudela, Katipunan, Clarin, nakatapok na diri mga leaders sa mga gagmayng simbahanong katilingban, more or less mga 500. And then may nanay mga input nga nagpakita, nagiya ka nato na importante sa pagdiskubre sa atong pagkapangulo in terms atong pagsangya sa mayong balita ya sa kagmayng simbahanong katilingban, ang pagkigsusi usab sa atong kaugalingon. We re-evaluate our own leadership ad intra, self-processing, kay usahay ato naman nga tanawon ang kakulian sa uban ug di kita kakita sa atong kakulangan. Gwapo kay nga process din kita mo tan-aw kung mahimo kitang bag-o diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kining tanan nahimong hulagway tungod kay kitang tanan gipadalaman to go forward, matod pa, to testify to the ends of the earth, the love of Christ incarnating into the whole of humanity. Kana bitang misteryo sa Ginoo nga nagpakatao. Unya tungod kay siya nahimong sama kanato, we are loved by the Lord. God decided to become like us. O kining maong hulagway nga pinaagi dinhi, matud pa, ang simbahan dili mo atras, ang simbahan magpadayon. Na ko'y mga pamalandong bitaw sa ubang mga relihiyon, usahay mabuak-buak, usahay magkabangi, tungod kay kulang man ninimawang espiritu. Kaning espiritu sa gitawag nato o kanang owning ba, kanang simbahan nga gipadala. The moment nga usa ka simbahan, usa ka sekta matukod alang lamang sa iyang kaugalingong tingusbawan, wala i-endorse sa atong Ginoo, matupadili original, mabungka gina. Pero kita swerte ta kay nagabarog kita sa tinuod na simbahan, wala gyud pag ini kay we are being sent. Tungod nining pagkamisyonaryo sa atong pagkasimbahan, mingon siya, you will receive the power of the Holy Spirit. Ang simbahan nga naningkamot sa pagpuyo, pagsaksi sa kamaturan, pagwali sa mayong balita ngadto sa tanang mga nanginahanglan, mga katawhan sa Dios, is guided by the Holy Spirit. You shall receive the power of the Holy Spirit that will come upon you, and then mingon siya, and you will become a witness. Walay saksi sa kinabuhi sa Ginoo kung wala po'y espiritu nga nagakunsad niini. The Holy Spirit mo itawag the protagonist of vision. The Holy Spirit in the process of evangelizing is giving us the right word to proclaim as herald. Wala kay pulong nga mulipkas sa ato mga baba nga ato ora. It's always in the light of the Holy Spirit. Sa katapusan, mingon ang atong Santo Papa, Pope Francis finally said sa iyang mensahe alang kanato, ingon siya, I continue to dream of a misyonaryo nga simbahan. Sa yugto sa iyang pagkatigulang na karon, mingon siya, nagdamgo gyapon ko nga magpabilin ng atong simbahan usa ka misyonaryo. Usa ka misyonaryo nga diha sa iyang kinabuhi, doon na siya yung mga misyonary nga activities. Diha sa pag-create
o Christian communities. Nindot kayo, no? Na iyang gi-affirm ang atong mga Christian communities, atong mga BCs, atong mga kagmay simanong katilingban. By virtue, matod niya, nga kamo gibunyagan, you become prophets, witnesses, priests in the Lord by the power of the Holy Spirit. O nga sa anang bunyag ka, akong pagabunyagan, may ko karon, welcome sa atong simbahan na Romano Katoliko. Kining inyong anak gibunyagan na. Tuhod nini, nag-share na siya sa pagtawag sa Diyos nga Amahan kakitang tanan mga anak man. Nakaambit sila sa pagka-propeta, pagkahari, o pagkapari sa Ginoo. Maupod kini ang damgo sa atong Santo Papa. They will continue. We will become sa kanunay ng misyonaryo nga simbahan. Dayon mingon siya, kining tanan atong isali kang Mama Mary, the Queen of Mission, uban sa pag-ampo. Mama Mary, pray for us.